Hello mga, ikaw ang akong napili para i-interview sa ang task sa JIC9 Modern Hero. So, ang akong unang pangutana sa imo. Para sa imo, unsa ang kahulugan sa usa ka bayani sa adlaw-adlaw nga kinabuhi? Kung nakita ba nimo ang imong kaugalingon nga usa niini? Para nako ang bayani sa adlaw-adlaw nga kinabuhi kadtong mga tawo nga andam mo tabang bisan gamay ra ilang mahigma kaya dili kinahanglan nga sikat o dagkog titulo basta may kasing-kasing nga mopaluyo o motabang sa uban o usahay makita nako sa akong kaugalingon nga bayani diha sa akong pagtabang sa akong mga sa akong pamilya o sa akong mga anak o ilabi na sa akong mga silingan sa simple nga paagi. Okay ma, ang akong ikaduha nga pangutana sa imo. Makapaambit ka ba og personal nga istorya diin natabangan nimo ang usa ka tawo sa usa ka paagi nga nausab ang iyang kinabuhi? Oo, nakatabang ko sa akong silingan sa iyang kinahanglanon nga pinansyal. Ang usa sad nga akong cashier nga nakahuman ang imong igsuon sa pag-eskwela. Ug karon nahimong nagmalampuson siya og aduna na siya kaugalingon nga negosyo. Ang akong ikatulo nga pangutana sa imo ma, unsa ang mga bili o leksyon nga nagahimo sa usa ka ordinaryo nga tawo nga usa gyud siya ka tinuod nga bayani? Para nako ang pagkamalumo, ang pagkamakasayloon, ang pagkamaunungon o pagkabana sa uban. Ang kaupat nga pangutana, unsa ang mga ginagmayng lihok nga mahimo sa tawo matag adlaw aron makapahimo sa kalibutan nga mas maayo nga puy-an? Ang akong istorya simple lang. Pag-istorya sa maayo sa uban o pagtabang sa nanginahanglan o paglikay nga makasala sa imong isig ka tawo. Mga pangutana, kinsa ang imong personal nga bayani o unsa nga hiyas niya nga naka-impluwensya sa pagkatawo nimo karon? Ang akong inahanay akong personal nga bayani bisan sa among kalisod wala siya ganong pagpaningkamot para sa among pamilya. Kung nagtudlo usab siya nga bisan dili daghan ang kwarta aron makatabang sa uban. Nagtudlo usab siya sa pagkamatinabangan o mapasalamatong. Ug mura ka na akong mga pangutana sa imo, daghang salamat.